Here at Mercado. Bumibili kami ng mga pagkain para sa mukbang. 83 Watchman sa Original Baligon. Na manok.
And welcome to MUKBANG Challenge! Let's go! Yes! So, good evening guys. Saan naman mo? Let's eat! Let's eat! Let's eat! Oh, sige na! We have a shumai, hot dog, fried chicken, and we bako, have burger. guys, we have fish ball, hot dogs, Shumay. burger, and syempre, pantulak. Kasi nga natin. Di ba? Naabot ka pantulak kay matukan pa lang tayo. Di ba? Ito nga na ta guys. Let's pray first. Pray. Agampo ato ang Say the prayer, Pastor. ato ang maguwang nga gwapo. Amen. Tara na guys. Kain na, kain. Mangaon tayo, mangaon. Alat na. Arat na. Hinutdanay ni ha. Hotdog gini na mo, guys. Hinutdanay ni ha. Lalamunin namin lahat ito. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Sarap! Ah, wala dito ko yan. Hindi ko alam kung paano ito kainin. Masiwag kita no. Tawag na ba? Ito akin. Angel's Burger. Angel's Pero Burger. lamig mo lang sus. Hanggang. Fishball? Gusto mo na ito. Bumukod. So delicious. Ayun mo. Yung pang gusto mo! Panggutom ko lang. Ano? So yummy. Halda. Virginia hotdog with cheese. Fried. Siomay guys, siomay. Siomay. Oo, sasawa. Sus. Kaya wag man may mga ano guys. Ay, ang hugas mo? Ano? Ito may pangunaw. Sumanay may pangunaw. Nagapon ako ng unaw. Kahapon niya. Ano ito lang? Tagalog sa'yo? Tagalog. Bisaya, Tagalog, English ng amo. Sino hindi nakaintindi ng Tagalog? Tagalog kami. Chicken soup.
Ma. So guys, kanang Hindi. sa amo Hindi namin na talaga kaya. nga nami twist if dili na mo mahorot. So kani siya nga tao kay sa ginaingon pa namo nga mao ni tigtubos. Superhero. Superhero na mo sa kaon. Tigtubos amo. Mani guys, mani ang champion Nami daw guys, na. Amo. pinakagwapo, pinakakusgan, o pinakakuan. Sa tuti di miliwat niya nga kanang kahorot ipanghamalama ka ka. So among i-challenge ang amo ang para. Give up na to. Mawa. Mo give up ko. Si Milka di mo give up. Si Milka di siya mo give up. Makiglaban siya. Makiglaban sa papa. Wala na balik! Si Manoy di sa siya mo give Oh, up. guys. magiglaban din! Alay, alay, alay pa! So, challenge. Welcome. Welcome sa mga papa guys. Kita kita ng tulo! Ila. Hindi na mo tuloy. Sige na ba? Alay na pa! Play na na. Hi. Wala ni. Kana guys. Mawala din ako! Kauna ni! Mauna ni. Kauna ni! Kauna ni! Ya, hi guys. Ano ka pa? Ya. Ay, gulo na kauna. Kani hindi mo ang Manila guys. Hindi akong ipakaon daan. So pagkulog gani ipakaon mo na daan. Pipino. Say ganahan mo. Di pa. Bawa sa loob pa. Kay burger naman. Say gusto nimo unahon. Wala kami na-give up. Ako... Give up namin just delay. Give up na kami. Ando ha, give up na to. Kami pabilis on. Burger. Nagtanaw pa siya sa'yo na ako niyag kaon. Kay gusto ni kanton. Kunit lang. So ganado. Ay, may pakawawi sa vlog. Hala. Long. Anong masasabi mo? Sa 5. Nako na premyo nga 1,000. Moro. Tapa. Kung maabot ako 50 subscribers. Grabe, ago bagay. Sarap! Sabit mo, no? Dapat lang yung guest mga guys sa mukbang nato. Ato ning kapatid nato sa Tetuano. Mamaya, challenge mo lang mukbang. Dipis ako nutong lang na guys. Bawa ko ito pinataban natin guys. Nah, selesai. Untuk pemahaman kita selesai.
Yay! Kinalang. Hotdanay na, hotdanay. Gawa na ni kanin tayo kusulog guys. Oh. Madapa. Medyo mahiyain yung mga challenger natin. Mabisip na nagpunlan. Follow my TikTok account, guys. Gren and Kim Kim. Follow sa day ang kanan niya TikTok na makay TikTok yan sa. Follow yung Facebook. Ano na yun? Facebook na niya. Alice Garrido. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. 2 hours later. So guys, don't forget to like, Share, comment, and subscribe. and hit the notification down below. Bye!